ko sa pabato nagbalik-balik ni. Kining tema na po nga hinatod makasabutan ni sa karon. Og shout out ako ang tanang mga followers, viewers og suportahan nato ning programa ni Brother Russia sa iyang pagbudo dito. Salamat kayo, bro. Dili po ta sa to ang negative kay Laila bro. Okay, mayong gabi istanan. Ako na si Peter Pindon. Kining tema ato pa ning human gid sa amo ang debit niya ako nagpamatuod nga ang adlaw nga balaan, adlaw nga ikapito gipahulayan, gibalaan ug gipanalanginan. Unya ingon man siya nga sa iya manggong paguba sa maong ako ang tema nga ang ikapito daw kuno adlaw Domingo. Unya sumala pag sa Biblia. Nya ingon ko nga sige himuin ang tema. Abi ninyo, hapit jud mahuman ang 2025, nagtago-tago sa iyang giingon nga busy. Nag-drive ko. Naulaw siguro siya kay og imuhang tan-awon, Choppy. nagsurvey siguro sa GPT, wa gibabasa dito nga ikapitong adlaw Domingo. Moto nagtago-tago siya ng pulong busy. Hangtod na lang karon lain na pud nga tema. Upat ka tema ang iyang gibalin-balhinan mga igsoon aron nga plastar ambot og unsa ka hinungdan. Karon siguro nadayon pero kini alang-alang gid siguro niya kay maura man gyapon bisag tan-awon nimo nag-chat GPT. Wa gyud takingking gyapon Ako ibalik sa moderator. So sa mga audience diha sa atong Facebook, kung gusto ninyo na mangyani na mga debate no, so pwede ninyo i-share ang atong live streaming or mag-comment lang mo diha og at highlights or at followers kay automatic na magtag ang inyong mga friends diha, so para mas daghan pa ang maka tubay ani no na debate. So again mga kapatid, ang ato ang topic karon kay pamatud-an sa atong affirmative ng adlong Domingo, ang adlaw nga ipagpahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia o referensya. Brother Romel ng Roman Catholic Church, 10 minutes. Your time start now. Okay, mayong gabi ka na tong tanan. Isip afirmatibo aning debatiha. Akong pamatud-an nga ang adlaw Domingo, adlaw ipapahulay sa mga Kristohanon. Kung aduna magimasgutan na masgutan karon sa atong mga Sabado, dili na mo tema namo ha. O wala sa kuno pabarugan na. Akong pabarugan, akong iklaro lang nga kining major premise nako sa akong pagpamatuod. Kining Domingo nga adlaw mao jud ni ang adlaw ipapahulay sa mga Kristohanon. Kay ngano man, unang punto. Musudlot lang mata sa mga Sabadista o basa-basa aning social media aning Biblia. Wala kay mabasa kapitulo, bersikulos Biblia nga ang Domingo dili adlaw ipapahulay sa Kristohanon. Pero aduna tay mabasa, masabot implicitly nga ang adlaw Domingo adlaw ipapahulay sa mga Kristohanon. Puntos. Ang buhat kapitulo 20, klaro kay mga kaigsunan sa The Basis Bible nga ang mga apostoles nagtigom sila San Pablo. Unsa lang gibuhat? Nagsimba, kaysa gisimba ang Ginoo. Unsang adlaw? Domingo. Kung magsimba ba trabaho ba na? Dili. Ang pahulay sa mga Kristohanon, number 1 nga buhaton, musimba. Walay magsugal, walay magsugal-sugal, wala. Kaya ang pagtulon na sa simbahan Katoliko sa aning adlaw Domingo, Lord's Day o adlaw sa Ginoo, kay kini adlaw Domingo mo man pagkabanhaw ni Kristo. Og muni gisigutan sa balang kasulatan nga this is the day nga magmaya og maglipay kita. Unsang adlaw? Domingo. Kay diin si Kristo nabanhaw aning adlaw ang mga Kristohanon nangalipay nga atong Ginoong Kristo nabanhaw. Og ni adlaw magtipok sila every Sunday. Unsa lang buhaton? Manimba, magtipok, way trabaho. Kay way trabaho unsa man? Pahulay. Kung adunay mabasa ang atong katbang karon nga Sabado nagpahulay ang mga Hudyo, dili na siya matawag og Christian Sabbath. Wala, magkabat-abat na akong kontra. Wa gid kay mabasa ng Saturday Christian Sabbath. Wa. Pero ako ay mo pamaturan na karon mga kaigsunan. Hulat mo kay ato yag-yag karon. Una ang adlaw Domingo, adlaw ipapahulay sa mga Kristohanon. Ang adlaw Sabado, adlaw ipapahulay sa mga majority dito sa Israel, Hudyo, mga Judaism nga matinuhuan. Until now karon ang mga Hudyo, mga kaigsunan, nag-observe og nag-keep sila ng Sabado nga isip adlaw ipapahulay nila. Ngano man? Kay mo man ilang sunod nga balaod. Nga kitang Kristohanon, asa man ta mo apel, asa man ta mo sagol. Dito pa tas mga Hudyo, dili. Dili ta mo sagol sa mga Kristohanon, sa mga apostoles. Kay wa kay mabasa kapitulo bersikulo sa Biblia, bisag isa lang kabog, bisag isa ka tuldok. Nga ang mga apostoles misimba kang Kristo sa adlaw Sabado. Wa. Timan yun na, wa ginawa. Muna akong katbang karon ni sokol sa diniba aling pag-affirmatibo nako ani karon. Nga kining adlaw Domingo, adlaw ipapahulay. Ato ning gamiton na lang basahon. Aron matikiyo dito sa atong katbang. Sige ulit lang basahon. Atong basahon ang ilang ministry magazine. Page 40. Sige yun Reo. Sunday,
is really, itong hinahinayon na, itong hinahinayon na, kaya para makasabot ni, kaya itong katbang, dugay-dugay na gini akong katbang, sipang katibati na ako, kaya naman, di siya makadawat sa kamatuuran nga akong pabarog sa una, antod karon, ato gyapong pabarogan. Kung sa ingon sila Ministry Magazine, Sunday, kung sa Sunday, Domingo, ito is really the 7th day of the week. 7th of the week daw. Isa nang ingon, ako ba, dili oy, ang ilang basahon. Basahon kini sa Sabadista nga basahon. The Ministry Magazine, 1966, page 40. Ako ginagitukan ha. Balabagay mo katikati na mo ni. Sige Andrea. Sunday is really the 7th day of the week, and hence the Sabbath of the Lord. Piti, nas Peter Pindon. Mismo ilang basahon, wala, mitog ka na. Mitog ka na. Dapat humanang debate. Humanang debate ani. Kay maski ang ilang basahon nga Ministry Magazine, mitog ka naman. Wa ko'y nabasa sa Ministry Magazine. Sa page 40 nga, Saturday, wala. Ang gingon ni Sunday is really the 7th day of the week, and hence the Sabbath of the Lord. Sabbath of the Lord kuno ang Sunday. Nga atong padayon na nabigso na riyo. Would mean that 1 year in every 7th day Adventist would go to church on the same day as Sunday keepers. Sunday keepers yung sa balista na asa ni David Kalugar sa tunggal niya tuganan ta mo dal mga kigsunan kay basig maka buga sa Peter Pindon ba luoy kay kung katbang mga kigsunan wala na dinig basa silang basahon o niya maghakit pag debate nga mismo ilang basahon wa milaban niya impas ana sa duwa ng Biblia pasensya mga kigsunan nga nagkatawag ko sa akong katbang karon kay unuhaw na day nuhaw ba way habang kaagas lang basahon na tikiyo na ato padayon nun be ato gining dot-ano gayo o sa inyo riyo ngano si Domingo man ang ano ibabalo sa Kristohanon ay simpre dili man na pwede magbahulay ang mga Kristohano og sa kanang Kristohano to sa kuan sa sinagoga kaysa balang kasulatan mga kaigsunan dili na tigpahulay way pahulay ay dito sa sinagoga atong mabasahon buhat kapitulo 17:2 maro-maro pa ni mga Sabadista kini man mutugan unsa gingon dito si Pablo kada adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo mapahulay ba dili nakiglantugi. Makiglantugi si San Pablo. Kada Sabado tinglantugi. Ang Domingo tigpahulay sa mga Kristohanon. Piti na. Atong tungagan sa ang santos nga Biblia. Aron mo masabtan mga kaigsunan ang akong pagpalmatibong ang akong pagpamatuod nga kining Domingo pahulay sa Kristohanon. Ngano man ni? Ang santos nga Biblia nag-ingon din si San Juan nag-ingon. Nag-ingon si San Juan. Kinsa man si San Juan? Apostoles o pinalangga ni Lord Jesus Christ. Unsa gingon? Atong basahon. Busa tungod niini misamot paniuwag patay kaniya ang mga Hudiyo. Kisa ni magpatay mga Sabadista. Sige ngon padayon. Kay dili lamang iyang gibungkag ang Sabado. Bungkag ang Sabado dai. Dili literal nga wala adlaw. Gibungkag ang pahulay sa Sabado nga naman gubot kayo. Sige debate San Pablo kada Sabado. Way pahulay may tabo nila. Muna naglahi sila. Naglahi sila. Ano man to? Adto sa sirado nga balay. Sirado nga balay ug manarangka sila dito og si Kristo mutungha silang atubangan kada adlaw Domingo mga igsunan. Kada adlaw Domingo mutungha si Kristo. Unang magtapukan ang mga apostoles, ang mga unang Kristohanon sa adlaw Domingo, di nila simbahon ang atong Ginoong Hesukristo. Kay usbon ako mga kaigsunan, bisag isa na lang kapitulo bersikulo. Wa gyud kay mabasa nga ang mga apostoles ug ang mga unang Kristohanon musimba ni Kristo sa adlaw Domingo. Wa gina adlaw Sabado. Wala gina mga kaigsunan. Walay bisan isa ka bok Kristiyanos sa balaang kasulatan mga early Christian nga misimba kang Kristo sa adlaw Sabado. Wa kay mabasa ana oy. Naunsa ni si Peter Pindon kagaya mapasabto na ning tawanan ni. Og mismo ang ilang basahon mga kisunan gipamatud naman. Is really 7th day of the week. Dili ako nag-ingon ha, nagbasa lang ko. Tugod-tugod debate ko dalawa. Ako naman na ako Peter Pindon, ako pa ibadayon sa Ginoo. Ang buhing pulong sa Ginoo sa buhat 20 City. Niya nang Domingo, paminaw talong mga kisunan Katoliko, minaw mo. Niya nang Domingo, nanambong kami sa katigom sa pagsimba o paghandom sa panihapon sa Ginoo adlaw Domingo, di Sabado. Og mga kaigsunan, nagpabarog naman to nako mga kaigsunan, lig-on naman gito ang pagpabarog. Nya ato pling tiwasan nun niya kay andam na ko sa pagtubag aning pangutana ning usa ka Sabadista karon nga nagalig-alig. Salamat kayo Mr. Monitor og may gabi kanatong tanan. So, diha na human ang ato ang una na presentasyon sa atong affirmative. Dirita sa una na pagpangutana, Brother Peter ng SDA, your time start now, 7 minutes. Brother Jomel, ang imong timang imong gipamatud-an
imong pamatud-an nga ang adlaw ipahulay sa Kristiyanos Domingo sumala sa Biblia. Unang pangutana diha sa Biblia, kinsa nga Kristiyanos ang nag-ingon nga ang Domingo maoy adlaw nga igpapahulay huli sa Sabado? Kinsa? Okay. Tubag. Si San Pablo. Magtapukan man sila. Nga kada Sabado ba Pindon sa Sabado, ting debate na nilipas ni San Pablo sa buhat 17:2. Muna magtipukan sila sa Sabado. Tapos Sabado tapok sila sa Domingo, magtapos na kay musimba di ay. Unsang simba? Wa trabaho na pahulay, nanimba gani. Unang pangutana Brother Jomel, unsay gisulti ni San Pablo? Kay ingon mga nga sa San Pablo, ang adlaw Sabado wala na kay Domingo na ang adlaw ipahulay sa Kristiyanos. Tubaga yes or no? Okay. No? Explicitly. Kaya nga naman, panggingon re, ni anang adlaw Domingo, nagnambong kami sa Katigom. Tigom, nagsimba, wa gyud nagtrabaho. Klaro gyud kay na mga kaigsunan ha. Og mismo gali yung ministry magasin Peter Pindon. Kutluwa yung ministry magasin kanuman, hingpabor nako. Wala hingpabor ang ministry magasin mo. Muhilak na lang karon. Ang pangutana karon na kay ministry magasin niya karon. Yawa. Unang pangutana Brother Jomel, kini imuhang gamit nga nagtigom sila. Matod pa nimo, nagsimba og mao na adlaw ipahulay. Unsang orasa sa Jewish reckoning kanang naa sa buhat 27? Unsang orasa na diha sa imong pagtuon? Sumala sa atong pagtuon, approximately kuha siya mga ibutan to around 5 approximately ha. Kaya man tay orasan abutan lang siya anang relo sa una. Kung sumala dito mga alas 6 estimated na siya ha. Muna siya diha. Og kining adlaw nga Domingo, sumala dre, gipaligon nga magtapok sila kay magsimba. Kada Sabado magdebate. Brother Jomel, matod nimo mga alas 5 or alas 6. Alas 5 or alas 6 sa gabi sa Sabado o alas 5 o alas 6 sa gabi sa Domingo? Ito pa kategorikal. Objection, Mr. Moderator, kaya itong oras. Isa na nawag, excuse me sa. Bro, ano? Sige. Sige, balik bro kada mo ikuan nawag. Sige bro, balik bro. Balik sa pautana. Okay, akong oras basta magdagan ha, sayang. Time stop na, time stop. Sige. Balik. Akong pangutana alas 5 or alas 6 sa Sabado o alas 5 or alas 6 sa Domingo? Ito ba kategorikal? Sabado o Domingo? Domingo lagi. Domingo gali na raw Domingo. Ako pa naman ako sa dito. Ni anang Domingo, nanambong kami Domingo ako nabasa. Ang Domingo lagi Peter Pindon. Maminaw para makasabot ka. Pakahulay lagi ning Domingo. Kaya ang Sabado tigdebate ni Pablo. O sunod pagutanan unsa tawanan ni? Dali pangutana Mr. Jomel, matod nimo Domingo na. Sa Jewish recurring pag-abot og alas 6 anang Domingo, unsa namang adlaw para nimo sa imong pagtuon? Lunes o Domingo? Tubag kategorikal. Domingo lagi. Domingo lagi kay pagkabasa na ko Domingo. Domingo ang gingon. Mo may guri Sabado. Domingo ko nabasa imo yung Sabado. Ang Sabado lagi Peter Pindon gikan sa lagi debate dito. Gipang debate ni San Pablo ang mga Sabadista dito. Di ka kasabot ba og inyong ministry gipamatudan lagi. So pagutanan ng lisod-lisod, balisod-lisod kay wait challenge. Brother Jomel, kay lisod magid kayo ng gipangayo. Naa ka ba'y referensya nga nagtudlo nga ang kanang alas 5 o alas 6 diha sa gabi Domingo na? Naa o wala? Tubag kategorikal. Now. Paminaw ba Domingo? Ni anang Domingo, nanambong ay pawala si munaw, mawulaw ka. Pakita ang naw ni mo Peter Pindon. Share screen ko bro, para nga makita sa katiling bandron bro. Sige. Laro. Ni anang Domingo, nanambong kami sa Katigom sa pagsimba. Domingo manggod ang giingon ni Peter Pindon. Wag gyud na sa bando diri. So, sa GPT bray ako Biblia oh. Biblia ako gibasihan. Pagkalo sa kontra lo, wag di ka balos. Sige. Bro, nawala imo ang tingog bro Peter. Nihina imo ang tingog. Lo, oy wag ka kontra. Pakita lagi imong nawala. Wait lang bro, Jomel. Wait lang bro. Sige, sorry Mr. Moderator. Bro Peter, nawala imong tingog bro ha. Dali lang. Oy. Lo, yes. Dili na maklaro akong tingog. Yes bro, pag Nag-open ko mag-share kuha ng screen. screen. Oo. Ha? Oo, pag mag-share screen ka bro, mo hinay imong tingog. Dili madunggan. Mauban. Okay. Sumala sa Jewish reckoning Brother Jomel. Pag sunset sa Sabado unang adlaw sa semana mo uyon ka na dili. Di ko mo yun lagi nimo. Di mo yun. Kontra ko ta. Di ko mo yun. Ikaw ang kontra debate. Ang gingon ni Peter Pindon, Domingo lagi. Ang mabasa Domingo ba? Paminaw ba? Domingo. Domingo. O, sunod po na. Okay, sunod pangutana Brother Jomel. Gitaas og wali ni Pablo hantod sa tuwang gabi. Unsa na lang adlaw diha? Domingo pa na o Lunes na? Domingo ni sumala dre. Domingo.
Dili sumala sa Biblia ba? Wa ko sa bana lumaso dire. Domingo lagi. Sumala sa akong nabasa Peter Pindon. Naunsa man akong kontra dili naman ni kasabot istoryahan. Domingo gali ang gingon ninyo, nianang Domingo nanambong kami sa usa ka tigom sa pagsimba o paghandom sa panihapon sa Ginoo. Kay gikan man sila dibati dito sa templo. Dibati sa Badista. Sunod pagutana ka laging lusod doon sa dito hanan ni. Okay. Kadama. Kanang debate sila nga Sabado, unya pagkagabi nagtigom sila. Sa ato pa, Domingo sa gabi Lunes na sa imong rekuning o sa ilang rekuning. Aki Domingo Domingo. sa imong rekuning. Domingo lagi na Peter Pindon. Nara ibasa ba Domingo? Yes, Oh, Domingo, salamat. Domingo, nianang Domingo nanambong kami sa usa ka tigom. Domingo man dre. Tay mahimo dia. Domingo man dre. Nagsimba sila. So, objection ko Mr. Moderator, Ano pa Mr. Moderator? Objection sa objection. Mr. Moderator, akong katbang Mr. Moderator, alingasam ni ako ba Mr. Moderator ba kung tingog ko, tubag ko siyang pangutanang sayon kayo, perting bisika. Okay. Usa pa kung kontragon, di ba gini kabalos ng tawanan ni? Okay, Wala lagi gara lagi. okay na, bro. Gara lagi. So, counter objection na ba? Or mag-judge na ko? Counter objection Mr. Moderator. Ako man kumladunggan sa imo nga last 1 minute. Okay. Nya mo to nga nagtuo ko kung nahuman ang akong oras wala pa nahuman. Wala. Dagan magpangutana. Wala pa, bro. So, ingani, bro. Abi po na ko nga stop na tong time kay murag ni silent manggod kadjot. Pero gamay na lang to nabilin, bro. 5 seconds na lang. Padayon gyapon to dire. Sige, pa 5 seconds. Pero na rin tayo akong Adili, bro. katbang. Adili, bro. Ang pagtubag ra niya, bro, na ito 5 seconds. Pero imong time, bro, napaka 25 seconds kung gamiton nimo. Pusid gyapon ka ha sa pagpangutan. Ay, iwip na ako na aron Okay. nga malipay si Jomel. Okay, so diha na human ang ato ang as first cross sa ato ang negative sa affirmative. So before na to atuan ang ato ang negative presentation, shoutout sa kay Renante Capiding, nag-chat GPT si Pindon, ha. Shoutout din kay Oliver Bastasa. Asa naman ning hunahuna ni Peter nga ni ambak man sa Lunes nga on Saturday night man na nahitabo sa Acts 27 or first day of the week. Shoutout din kay Marilyn, don't cry Pindon, ha. Shoutout din kay G1 Passiones, ha, luoy si Pindon. Shoutout din kay Noel Colares, wa may problema kung magsimba og Domingo, pero ang ipagpahulay Sabado gikan pa sa sinugdanan. Shoutout din mga kapatid dito kay Ari Gars, sabi niya wa man mo laban sa mga Sabadista ang ilang basahon. Wa luoya pod oy. At Kristohanong isog saba mil nawong nimo nadaot man ka unsay ikapitong adlaw tanawang kalendar pak ka noon tika. Padayon ta. Negative presentation, Brother Peter. Your time start now. Okay, naklaro na ba Mr. Moderator ako ang share screen? Klaro na? Ako rin klaro na ba? Brother Jomel, ang imuhang pagtagaw-taw karon nga Domingo gina sa gabi dalawa Brother Jomel ha ato ang tan-awon ang imuhang dako kayo bakak Brother Jomel tanawa ha. Unsa ang pagtigom ni Pablo sa pagtigom nila sa buhat 13:42. Okay. Walay teksto oras time clock kagisgutan pero masabtan nato sumala sa teksto sa buhat 13:42 nag-ingon nga human pagtigom sa sinagoga migawa si Pablo ug Bernabe daghan nga mga Hudiyo mga protestante misulod kanila ug ipadayon sa pagpanudlo. Okay. Kini mga kaigsuonan dito po ni sa buhat 20 city gisgutan po ni siya nga paghuman nila og tigom naa sila panagtigom hangtod sa tungang gabi no dara dili na to sabton nga Lunes sa gabi kay ang Jewish reckoning kung mayon galit ang Jewish reckoning pag sunset sa Sabado ay Domingo na siya gitawag na siya first day of the week di ba pag sunset sa Domingo ay gitawag na siya og Lunes Jewish reckoning. Ang atong gitun-an karon Brother Jomel, akong iladlad ning imuhang dakong pamakak nga dili ni reckoning sa imuhang utok ha. Kun dili reckoning ni dire sa Biblia Jewish reckoning. Okay, ingon dire. Sa buhat 20 adlaw ba kini nga igpahulay nga Domingo nga sa mga Kristiyanos? Mubo diretso nga tubag dili. Ang buhat 20 city wala nagtudlo nga ang Domingo mao ang adlaw nga igpahulay sa Kristiyano. Wala ka tudlo ha. Amo tatingala ko maingon kag si Pablo mo nag-ingon. Unya subayon ra ba nimo? Ano ba ginaingon si Pablo nga ang unang adlaw sa semana mao na adlaw igpahulay sa Kristiyanos? Ayaw og ladlad og bakak diri sa social media Brother Jomel kay og muladlad gani kag bakak ay masakpan man, no? Unsay giingon sa buhat 20 city. Sa unang adlaw sa semana nagtigom kami aron sa pagbuak og tinapay, si Pablo nagigpulong kanila og nagpadayon ang iyahang pulong hangtod sa tuwang gabi. Matod nimo tuwang gabi sa Domingo? Jewish reckoning unsa man na siya? Domingo pa na siya? Ha? Jewish reckoning Domingo pa na? Ay Lunes na siya. Kung imuhang Jewish reckoning
Unya kay dili man likuning sa tuwa karon nga pag alas 12 mao ipag-usab sa pizza. Brother Jomel, sakpan nimo ang bot-bot. Importante kaayong context, oras ug adlaw. Gabi ang panagtigom. Gabi ang panagtigom, Brother Jomel ha. Unsa man nga panagtigom ang gabi? Ang teksto nag-ingon hantod sa tuwang gabi. Sa biblical Jewish reckoning, ang adlaw nagsugod sa pagsanop sa sunset. Mabasa na siya sa Genesis 1:5, gabi ug buntag. Pasabot nga ang pagtigom nagsugod sa Sabado sa gabi human na mahuman ang Sabado dili kini Domingo buntag sa Sabat sa service. Di ba ang inyong tigom, Brother Jomel, kung nagsunod-sunod mo? Buntag man ang inyo ha, dili man gikan mag alas 8 inyo. Wa may sunset anang Sabado. Ato pa dako kayong bakak, Brother Jomel. Di gid ka makapahaom anay imong utok karon nga moingon ka nga ang Sabat Domingo na sa mga Kristiyanos. Okay. Dili sugo, dili regular Sabat ang rason sa panagtigom. Muhawa si Pablo sa sunod nga adlaw. Mo na siya regular nga kining rason, Brother Jomel. Dili kay ingon ka panagtigom nga ilisan na nimong adlaw ipahulay. Ingon sa diri sa ikaduhang punto, Brother Jomel. Usa kini ka farewell meeting, dili pamatuod nga bag-ong adlaw ipahulay. Tanawa ra gud, Brother Jomel. Pero ikaw adlaw ipahulay na. Pagbuak og tinapay sa Sabat, ang pagbuak sa og tinapay gibuhat adlaw-adlaw, buhat 2:46. Dili eksklusibo sa Domingo. Brother Jomel, kasabot ka? Busa dili ebidensya nga Domingo na ang adlaw nga ipapahulay. Ang punto, Brother Jomel, klarong kalainan, punto buhat 27, giingon ba nga Domingo? Wala. Sabat ba ang Domingo? Wala gyapon. Giingon ba nga giusap ang sugo? Wala. Regular ba nga adlaw nga pahulay? Dili. Espesyal nga palagtigom? Oo, espesyal nga palagtigom, pero dili na siya ingon nga adlaw nga ipahulay. Okay. Kung tinuod unta nga Domingo ang ipapahulay, dapat naay klarong sugo, naay klarong pahayag nga giusab ang ikapitong adlaw. Apan walay bisan usa ka bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga nag-ingon ana. Conclusion, Brother Jomel, ang buhat 20 city dili pa matuod nga Domingo ang adlaw nga ipapahulay. Gabi nga panagtigom human sa Sabado. Amo sa Jewish kuning, Brother Jomel, daghang naminaw karon nga nakasabot nga ang imuhang gipladlad karon labi na sa imong mga tubag dako kayong pamakak. Ngisi-ngisi ka pero tihaw kay nganuman kay balo ka nga ang imuhang gipang tubag, ang imuhang gigamit karon nga mga pamaagi ngisi-ngisi dala tihaw-tihaw kay nganuman nagtuo ka nga ang mga tao imong nailad. Pero kay naman tay pagtuon, giladlad nako ang imuhang dakong bakak, Brother Jomel. Ikatulong nga punto, ikapat nga punto, ang Sabat sa Biblia nagpabilin nga ikapitong adlaw. Cross parenthesis mao ang Sabado. Ingon sa diri, kung gusto nimo nato nga ato ang tunan buhat 20 city versus Exodus 20, unang Korinto 6, tinuod ba nga Domingo na? Kolosas 2:16, klarohon og tarong ingna lang. Okay. Kung imo na siyang ingnon, Brother Jomel, kung imo na siyang pangutan-on si ChatGPT, mutug-an siya tarong basta kay sumala sa Biblia, Brother Jomel. Kay ang ato amang pagtuon god, naman tay gitawag og pagtuon nga bisan ChatGPT, matagaan ta niya og guide aron nga matagaan ta niya og guide, Brother Jomel, aron nga ang atong pagtuon dili ta masaag. Unsa di ay ang imuhang gihimo, Brother Jomel, nga ngising-ngising nga tihaw-tihaw, mao ang pagpangilad karon sa daghang nga mga naminaw. Nga ang sunset sa Sabado giingon na nimo nga Domingo. Pikat, ulaw ka? Ulaw ka? Unya gabi ini. Nagtigom sila hangtod sa tuwang gabi mo na siya gitawag og Jewish reckoning, Brother Jomel. Pikat. Sakpan ang imuhang bakak, Lunes na out, Domingo sa gabi Nangutana ko sa imuha, Domingo ba ni sa gabi o Sabado sa gabi? Imong tubag Domingo sa gabi. Kan Domingo sa gabi, para nimo unsa man, Lunes sa gabi, Lunes sa gabi o Domingo sa gabi? Domingo gyapon sa gabi. Domingo. Ato pa kulang gyud ay kagtuon, Brother Jomel. Ang Jewish reckoning pag sunset sa Sabado gitawag na siya og first day of the week. Sunset sa Biyernes, sumala sa kamatayon ni Kristo, dili sila buot og pabilin ang lawas ni Kristo sa cross kay nagsugod na ang adlaw nga pahulay. Ingana ang Jewish reckoning. Pag ingon nga sunset sa Sabado ay pag sunset nagtigom sila hangtod sa tuwang gabi kay pagkabuntag magnakaw sila. Kung imo ang basahon ang city padulong sa 42-43 atong masabot nga nigikan si Pablo Domingo nga adlaw. Dili Lunes. Kay og Domingo na sa gabi mga igsoon, pagkabuntag ana Lunes. Ihaw ka, Brother Jomel, pikat. Tagam ka, kaya nga naman, halata ang imong pagpamutmut, ngising kag tihaw. Kaya nga naman, Domingo sa gabi Pagkabuntag ana, kay Domingo sa gabi di Lunes. Sa to panigikan na si Pablo, Lunes. Di ba? Di sakpan ang imuhang baka. Karon, Brother Jomel, sa ako ang gilatag nga maong buhat 20 city. Kinahanglan nga maklaro nato ni matun-an nato ni. Nga kini dili ni siya Domingo, nga tibuok alas 6 padulong sa hapon sa Domingo. Dili Sabado ni siya sa gabi
kay pag sunset ni ana gitawag na og unang adlaw sa semana. Nagtigom sila. Kay ang ilahang tigom, matud pa nimo nagdebate si Pablo anang buntag. Pagkagabi nagtigom sila kay mugikan si Pablo. Sa imuha nagikan. Bot pasabot gitaas ni Pablo ang iyahang wali hangtod sa gabi. Pero kanang higayon na dili na mao ang reason nga mahimo na siyang adlaw nga ipahulay sa Kristiyanos. Ipangutana ta kaniha. Asa akin sa nagsulti nga ang adlaw Domingo adlaw ipahulay sa Kristiyanos Pablo. Ihatag ang teksto be. Kaya tong basahon, wa jud kahatag ba? Ingon lang si Pablo, ihatag ang teksto katong basahon, dili ka makabasa na. Anang ingon si Pablo nga ang adlaw ingon lang explicitly. Sa pa ang imuhang gipasabot maoy wala sa Biblia. Ang imong gipasabot Brother Jomel, dapat ang explicitly ang context sa Biblia mao imong gisaysay. Dili kay ang imong gisaysay ang wala sa Biblia. Wala man lang ingon si Pablo nga unang adlaw sa semana ang Domingo mao na adlaw ipahulay sa Kristiyanos, wala man lang ingon Pablo ana. Pero imuhang gidungagan kay kahibalo ko nga ang ahente sa yawa mangilad gid sa social media sama nimo. Di ba sakpan ka? Dapat maulaw ka lang, ngisi ka hilaw. Ngisi ka hilaw kay ngano man nasakpan kay ug Domingo sa gabi ilunes sa si Pablo ligikan. Ganong Domingo man lagi. Dapat ka sa tipiti niya pangutana unsang adlaw si Pablo biyahe padulong sa iyang gibiyahean yang ito. Dito lang gabi ka na pangutana. Okay, so dirita sa ato ang una na pagpangutana sa ato ang affirmative, Brother Jomel ng Roman Catholic Church. Your time start now. Okay, unang pangutana. Unang tubag. Unsa may bot pasabot ani explicitly Bisaya? Amo ikaw may gamit ana. Mr. Moderator, dili ko magtubag ana kay siya mo nagamit ana explicitly. Nga dapat iyang gitaysay kung unsay bot ipasabot sa iya explicitly. Next question. Objection ko, Mr. Moderator. Time start. Objection ko. Objection sa. Unsay objection, Bro Jomel? Mr. Moderator, klaro kay ito yung istorya kanina, explicitly. So, istorya na karon. Ang akong gingon na implicitly, dili explicitly. Okay. So, Unang, siya may gamit na explicitly, Mr. Moderator. Ako sa gipangutana. Kaya man giyawit. okay, so Hinato nga tubagon niya ron ang pangutana. okay, so counter objection Mr. na ba? Moderator. Gigamit doon na mo. Okay, Dapat. Ako ang pagdungog sa iya ganiha is explicitly. Mao na ang pagdungog ganiha sa iya. Okay. Mao na nga siya mo sa ana ug unsa na kay mao man ako nadungog sa iya. Okay. Oh. So judgment na to dire. dire. So ang judgment na dire, open-ended question naman pero naay gipangutana dito na unsa daw tong explicitly. Gidawat ko katong iuna nimo na tubag Brother Peter Pindon na katong ningon ka na ambot plus katong giingon nimo na siya mo'y gagamit ana kato na explanation nimo. So gidawat to nako to tanan na as a valid answer ha. Brother Jomel, pwede na nimo usbon yung pangutana. Okay. Pero proceed gyapon ka. Time resume. Okay. Nakabalo ba ka unsay Bisaya sa explicitly? Kabalo ka wa? Nakibalo ko dili na mao ato ang tema. Ang imong tema mao imuhang ipabarog nga Domingo mo'y adlaw ipahulay sa Kristiyanos. Kana mo ipabarog kanong himuon man ko nimong diksyonary kung unsay Bisaya ana. Dili na mo atong tema, Brother Jomel. Balik sa imuhang tema aron ka makabarog ang imuhang tema aron nga di ka maulawan ani social media. Next Okay. question. Kaya nakabalo man ka Peter Pindon. Pwede ba nimo ipadungog sa mga viewers karon? Mr. Moderator, question palasi system ning iyang gihimo kay iyang gikarga nga nakigilo. Objection, unsay objection bro? Palasi ang iyang gihimo nga ingon siya kahibalo ko. Ingon ko nga ayaw kog himo nga dictionary kay di na mao atong tema. Okay. Ang Pero, atong tema mapit-an mo nga ang Domingo mao'y adlaw ipahulay sa Kristiyanos kanang himuon man kun nimo og dictionary nga unsay Okay. Bisaya anang Oh, yeah. Okay na. So, ang objection diri kay palasi daw, nabay counter objection or mag-judge nako, Bro Jomel? Okay, counter ko bro. Proceed. Kaya man pala si Mr. Moderator, ako idugang pangutana. Unsa man punto klase nga plus akong pangutana. Okay, so ingani judgment na to una. Sa pagpangutana man gud ni Brother Jomel, usually man gud ang ako ang analysis sa objection ni Peter murag katong ang imuha daw pangutana kay murag layo daw sa ato ang gisgutan ba. Now, ako ang gusto lang na may balaan sa Brother Jomel nganong di pangutana man nimong Bisaya sa explicit unsa man day connect ani sa ato ang topic. Before ko mo-judge. Okay, wala mo gamit na Mr. Moderator. Muta nga ako siyang ipangutana. Pero kung gusto gid magabalo si Peter Pindon nga ako sang tudluan unsay bot pasabot ani explicitly, ako sang tudluan karon. Pero sa sakto man Mr. Moderator nga dili gid tinuod na mo na karon tema pero iya man gigamit. Og naman ko sa rules Mr. Moderator nga kung unsay isulti sa akong katbang, pwede na to pudyoton og ipangutana diyan niya. Okay. Kuna ako sa ipangutana. Pero ano na jud ko ipangutana di nga. Wapo yung ipangutana ni. Wala to Okay. Mr. Moderator. Okay, so ingani bro, again pag dili man gud ma-justify ang word na explicit dito sa topic,
i-automatic next question ni nako. O pwede ni ipapangutana sunod bro ha. So proceed lang, bro Jomel. Okay, kini pa na. Topic na gini. Karon, Topic puta na. Nasayod ba ka Peter Pindon nga naay mabasa sa Biblia nga Sunday Christian Sabbath? Nasayod ka na wa? Okay, Okay. Wala ko nasayod anang imuhang binutbot. Tingnan naman, binutbot na. Wala kay mabasa nga giingon nga Christian Sabbath is Sunday sa mga Kristiyanos diha sa Biblia. Gipanguntahan na tabi taw kaganiha ingon kag si Pablo. Asa man dapat sa Biblia nga ingon si Pablo nga ang Domingo mao'y Christian Sabbath? Ha? Wala. Kanang imuhang giingon, nasayod ko ana na binutbot na. Oh, sunod pangutana. okay. So sumala nimo binutbot kay wala mabasa sa Biblia karon. Kung mabasa na ko sa Biblia Sunday Christian Sabbath, dawaton ba nimo nga human ang debate? Yes or no? Okay. Pangutana ang moderator kay narat sa tuang role. Ay pasigadikan yung mata diha kinana sa tuang role nga wala gi unuran. Ay ug mao na. Suklan ta kanimong Okay. challenge ba? Okay, okay. So again, Dawat na ning challenge kay wait lang. Wait lang. Gusto sana ako may usbon imong pangutana bro Jomel. Unsa kay imong pangutana bro? Kung mabasa na ko sa Biblia karon taknaak karong gabi una nga naay Christian Sabbath sa Biblia. Dawaton ba ni Peter Pindon nga human na ang debate? Okay. Yes so, or no? Ano naman natin magkuhan sa pagutana mo na? automatic next question na bro. Again bro, natay rules na kanang naikung or papaano challenge question na perminti sa kuha. So proceed ta sa next question bro. Okay. Pwede na nimo i-rephrase bro ha para Okay, sunod pagutana. Okay, sunod pagutana. Kini na lang. Kini. Gusto gikan tima, tima gid mo gusto raw. Maingon ang inyong ministry bagasen. Minaw. So maingon re. Sunday is really the seventh day of the week and hence Sabbath of the Lord. Pangutana. Kinsa may sayop ani karon kategorikal? Kining ministry magasen? O ikaw, isayop. ang ministry magasin maoy sayop basta ikaw may mogamit kay dili na imuha. Di ngiti ka hilaw. Ngiti ka hilaw kay di man imuha. Amo ana, ngano man naay history about sa tungga. Nga dito sa kasadpan nga dapit, ang ilahang murag bag sistema ba nga pag sunset sa Domingo first day of the week na. Ana ba? Nga ang ilahang reckoning dito ingana pud nga sistema. Kami mo rin say ana kay apa man na. Next question. Nagto kag ligon nga pangutana? next question. Okay. Sunod pangutana. Kini Sunday is the really seventh day of the week. Akong buta na imo nadunggan o wala? Nadunggan ako Nadunggan. nagikan sa baba nga butbuton. Ngano man, ang butbuton nga baba mo gamit og mga pulong sama sa yawa nga pag ingon sa Ginoo nga dili ka mo makakaon. Ingon po yawa, dili day ka mo makakaon sa tanan nga kahoy. Nga na ba? Mao na technique sa yawa nga baba. Inala karon sa imuha. O sunod pangutana. Next question. Okay, Mr. Moderator. Okay na, Mr. Moderator. Okay Okay na. Okay, so diha na human ang ato ang first stage sa ato ang debate. So dirita sa ato ang rebuttal pero before that, shoutout sa ato ang nasa live kay Jules Vlog, kani jud mga CFP gihimo lang og pangita ang pulong sa Ginoo through debate. Shoutout din kay Arlen Menyosa, tinaw pa sa tubig sa butong, luka pa na spindon. Ha ha ha. Shoutout din kay Jeffrey Dunggugan, bugos na pod ang gamiton. Shoutout din kay Ray Pilapil Jr., makalingaw akong mga kababayan ba. Shoutout din dito kay Tano, mura jud si Pindon ug tala. Shoutout din mga kapatid dito kay Marilyn, ang tinaw nagtumong sa usa ka butang nga klaro ug direkta nga gipahayag nga walay bisan unsang kalibog o lugar alang sa paghubad. Nagpasabot ini nga ang impormasyon gipresentar sa prangka ug dili klaro nga paagi. So taas kay ang comment no. Shoutout din kay Alex Belt, ang Sabado wala na pulos dili na makaluwas isip isa ka SDA. Ako'y naluoy sa mga kauban nako, gipadako ang Sabado. Wala gipadako si Kristo, maunang nagpalansang sa krus. Shoutout din kay Mark Mendoza, dito din kay Kadasig sa pagtuo, wala naman ni namao si Jomel. Shoutout din mga kapatid dito kay Kadasig sa pagtuo. So proceed ta sa ato ang rebuttal. Brother Jomel ng Catholic, your time start now. Mayong gabi ka kung tanan mga kaisunan. Tapos ang laban. Nga na kasayon. Dali kayo ato pabarok ang kamatuoran mga kaisunan. Nga kining Domingo adlaw ipapahulay gini sa mga Kristohanon. Kung adunay nagpahulay aning Sabado, majority niini hilabi na dito sa lungsod sa nasod sa Israel, di gito mga Kristiyanos, mga Judaism. Tanawa akong katbang mga kaisunan, mga followers, mga basers. Pero tigyong loya. Ako ray na loy, mulang mga katanggat og debate. Ngano man kanang gipatulan ako ni mga kaisunan.
Kay si Tatay Birana man gud murag irang ilaron ba. Muna si Tatay Birana in taon kay luoy po kayo nagsunod na po siyang mura po to yang diskarte po sa debate. Muna ako mi punit siya yang hagit. Wala ako siyang hagit po siya. No, vice versa mi. Ako nag-affirmative nga naman. Muna akong share karon gi-mention ako si Tatay Birana, tanawa imong katbang nga si Peter Pindon. Wa gyud naka-score yung sana ko ni paglukapay imong katbang. Butbuton na mugiro mga nigo tanawa. Paingon-ingon pa siya explicitly. Nga siya nagamit na nga, wa ko gagamit na ako ngayon implicitly. Basig gusto siya mangutan ako sa tudluan. Patuga-tuga man kag kon nga karon mo. Wa daw siya kabalo. Wala siya kabalo. Agol siya wa daw siya kabalo. Mag-edit man si Peter Pindon. Mag-edit ni siya aron sa pagpangilan na po sa mga inosenteng Katoliko. Unya ako kay di mo kumaila ni Peter Pindon kay kapila man sa debate. Wa man agi-agi daw nito hana nya nalagma gi siguro. Unya mga kaigsunan kay kung gidawa kung naman ko i-rules gun nga bawal ang sali sa platform ni Berdasya ato po ning respetoryo ang platform kay yaman po ning programa kung napat to sa umang na platform kay Peter Pindon kaya ako maging basahon ako basahon ning Sunday Christian Sabbath nas Biblia onya ang Ministry Magazine klaro kayo wa milaban sa akong katbang una nga unsa pa man akong langan pangutana nang human naman tapos na ang laban human na ang debate ngano man ako nang gipamatudan kay ang trabaho sa permatibo magpamatuod sa iyang gibarugan nga adlaw Domingo adlaw ipapaulas sa Kristohanon ngano ang mga apostoles magtiguman sila kada adlaw Domingo aron sa pagsimba balik-balik ko gina the Message Bible ang buhing pulo nga Biblia mabasa nato na diya og ang mga babae sa Mateo 28:9 misimba sila kang Kristo sa adlaw Domingo diin si Kristo nabanhaw munang this is the day we rejoice nga maglipay ang mga Kristohanon nga si Kristo nabanhaw unsang adlaw Domingo munang adlaw Domingo balaan sa tanang Kristohanon kay kining adlaw mo'y panagtigom sa mga Kristohanon kay ang Sabado sumala ni San Pablo sa buhat 17:2 ting debate dito wala itudlo ninyo wala na gitudlo sa mga Sabadista wala na gitudlo nila. Pero ako nga afirmatibo itudlo ko na kay kining mga Catholic Faith Defender kining mga Katoliko Catholic Faith Defender may sa balik ko membro sa organisasyon sa Catholic Faith Defender pero kining mga Katoliko nga magtuon itudlo ni sa mga gusto masayod muning ang Katoliko magud full truth atong itudlo dili half truth dili magud silang mga Sabadista ilang kutlo-kutloon mga pinangga ko mga igsoon mga Katoliko paminaw mo ha paminaw mo kini lang kutlo-kutloon manggod kanang paboran nila og kamo mga inosenteng Katoliko nga mo baklon pagtunto os doktrina madalagi mo lang nila ha madalagi mo lang ako gibuhat na toy comment ganina ako nadunggan nga ang CFD ko no gihimo ora ko ning debate aron makakwarta puro information na sayod ang Dios nga wa gyud go mihimo aning pag Facebook kay makakwarta ko kung nay sa Facebook ako dawaton pero ngan nga motivate na ako niyang pag Facebook o pag live o pag appeal aning debate kay makakwarta ko no pobre man to ko pero wala gina ko ni gibuhat aron maka-earn ko kwarta na ning kamot ko sa kong kagalingon daghan kay kog trabaho gisudlan kung masayod pa lang mo sa kung saan akong trabaho nga legal nga pamaagi magsudan wala gyud ko nagdawat og bisag piso aning pagsangyo nako dire sa mga Katoliko nga sponsor wa naning kamot ko nga makakwarta ko sa kong kagalingon kay natay nadunggan gina nga mo lagi na sultihan ta mo kami mga Katoliko nga naglimbas og Facebook nag-share ngano amo ning gibuhat nga pagbabarog aning social media karon kami isip parte sa simbahan makashare mi sa mga igsoong Katoliko aron kamo makat-on nga di mo malingla ning mga bakakon sama sa kung katbang karon nga si Peter Pindon kay ang iyang itudlo but og bakak lang ano man half truth man kay kung dili itudlo nimong tanang kamaturan but kana siya dapat itudlo nato tanan mga kaigsunan kung nag keep ang mga Hudyo papahulay why problema Hudyo dili Kristiyanos pero ang mga Kristohanon nagpahulay man gid sa Domingo muna implicitly then implicitly sa balang kasulatan wala po ikuan mabasa po nato dire sa Biblia wala akong ingon ni Brad Peter Pindon wala kinalagi wala yung pagutana kanina kinsa man wala yung implicitly wala yung si Pablo akong gikutlo kanina implicitly kay dili word for word nga sama siya yung pagutana wala nga makalusot akong katbang karon tapos na ang laban mana ako putlog kaya wala luoy na kay Peter Pindon. Mr. Moderator, ako na lang tapuson akong pagribatal karon kay naluoy na ko sa katbang. God bless ka natong tanan. Dirita sa ato ang second cross Brother Peter Pindon ng SDA. 7 minutes, Okay. your time start. Unang pangutana Mr. Valoria ingon man ka implicit naa sa Biblia unsa may konteksto sa buhat 20 kapitulo 7 unsa bersikulo 7 unsa may konteksto ana
Sabado na siya sa gabi ang ilang palang tigom kay pagkabuntag mugikan si Pablo o Domingo sa gabi kay pagkalunes mugikan si Pablo. Kumbaga, kategorikal. Domingo lagi. Laloy naman ko ni mo Peter Pindon, laloy jud kay kun nimo ba kay kanya kung tinubag nimo ani. Wala kay pangutana diha. Tuting ko ang konteksto lagi kay sumala sa Biblia nga akong ibasa lagi. Siguro no ang mga audience karon grabe ba? Wa gyud natingala ni mga followers na mga viewers ni karon. Kapila ko naman kita mag Domingo lagi. Ni anang Domingo nagtiyom kami. Domingo. Okay, next question. Domingo man dahil na sa gabi pagkabuntag mugikan si Pablo. Sa pa Lunes na siya mugikan. Sige. Naa ka ba'y kapitulo bersikulo sa Biblia na pagikan ni Pablo Lunes na? Wala. Wala ko na pamatod Lunes, Domingo man ako pamatudan, wala lagi kay Objection, Mr. Domingo Moderator. ako pamatudan. Objection, Mr. Moderator. Wala siya nagpamatuod nga Lunes, pero kay Domingo na kuno iyang gipamatudan, pero kanang Domingo nga akong gipangutana, pagkabuntag mugikan si Pablo, kay Domingo man akong nagsigom. Ipatubag, Mr. Moderator, kay naano to sa ikaduha karon Okay. nga. Kaya lang matubag niya. Lunes, So, Lunes ba? counter objection na ba before ko mo dyan? Ipakuto di ako mag-objection bro kay naluoy na ko sa katbang, ipapangutana lang siya bro. Okay, so ang pangutana din ang importante ra sa moderator katong pangutana niya na naa. Karon, any observation ni Brother Peter, bahala pag sakto na or sayop na sa moderator. Dili ko judge siya ni sa iyang pangutana ha. So, valid question pagyapon, Brother Peter. Proceed, bro. Di, wala. Tubag kategorikal. Dito ba may kung wala o kaliminaw? Wala. Explanation na. Sige. Wala. Kaya naman, Domingo man ako ipapatudan good. O sumala lagi sa buhat 20. Domingo lagi. Grabe. Di ka maulo sa imong viewers na to karon. Mo pila viewers na itong debate. Di ka mo batog kaulo karon nga Domingo lagi. Domingo kay mabasa gali. Ang akong gipamata na Domingo pod. Kauban ming Pablo. Domingo. So, Okay, sunod pangutana Brother Jumel kay Domingo man di ay sa nigikan. Sa ato pa Sabado sa gabi uyan nakaana. Nga Sabado sa gabi na siya diha. Hindi ko mo yun, Lord. Hindi ko mo yun. Hindi naman ka mo uyon Brother Jumel. Domingo lagi. Tagain na kuno. Ay, nagkasya sa tubag ko. Sorry. Objection, Mr. Moderator. Sorry. Objection, Mr. Moderator. Proceed lang. Ay sa magkuha ko power bank nga kay bro nalubat ko 15% na lang sa stop sa naklang sa bro kay kuha ko. Kuya kay ko power bank ya kuya. Okay, so time stop muna mga kapatid. Dahil nalobat. However, 7 minutes yung hihintayin ko mga kapatid ha para makabalik yung ating ano. Shoutout sa to sa live kay Jules Vlogs. Siguro Kay Fernando Kawog. Ayan. Bro Jomel, okay na bro? Be, asa bro ko power bank bro kay kuha lang bro 12% na lang na niyo wala bantayan bro ba. Sige pa pagkuan sa bro. So shoutout sa ato ang kay Gat Ziki Rodana, ayan, shoutout po kay Pindon James, shoutout kay Marilyn Unya, ako ang basahin ninyo mga comment ha, pag humana ng cross, kay Jules Vlog, si Sister Marilyn, Jeffrey Dunggugan, ayan, shoutout sa inyo, shoutout din dito kay Arlene Menyosa, ayan, kay Ray Pilamil Jr. ng MCGI, shoutout sa iyo bro, kay Tano, ayan, at kay G1 mga kapatid, shoutout sa inyo. Lubat kayo? Charge iPhone. Hey. Sa mga kapatid. So by the way mga kapatid, sa mga bagong pasok dyan sa ating live, ang ating topic ngayon ay patungkol dito sa pamatuan sa atong affirmative ng adlawng Domingo, adlaw ni papahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia og diferensya. So nata diri sa second cross sa atong negative sa affirmative. Kung wala to dyan Bill, luwag mo ni. Problem sa iyahang battery kay murag hapit na low bat. So shoutout sa kay Surge Lighter, kay Marilyn, ayan, at dito din sa lahat ng nag-comment. 76 live comments natin. Bro Jomel, okay na bro? Pilit man. Bro Jomel? Okay na bro, okay na siya bro, nag-charge ako bro. Padayon na bro, nag-charge ko, loading na ko, sige lang. Paklaro man. Bro Peter, pa-usap si mong punta na bro. Ayun na, okay na ni Juan, okay na. Sige na. Ako ang pangutana. Klaro ako lang Brother Jumel, mo pilit man siya. Wala yan. Wala man. Pilit mo kayo bro. Klaro ako mo Brother Jumel kay medyo pilit gid ya bro. medyo pilit Klaro mo. Sige. Klaro sa bro siya. Brother Jumel, wala kay kapitulo ng bersikulo sa Biblia. Ikaw may katubagan niya, wala kay kapitulo sa Biblia nga Lunes na siya diha. Pero implicitly matud pa nimo Domingo gid na diha sa gabi kay ikaw may ingon nga Domingo gid sa gabi Nasayod ka ba Brother Jumel? Objection ko Mr. Moderator, objection ko Mr. Moderator. Objection ko Mr. Moderator.
Bro, Mr. Moderator, wagi ko mingon Mr. Moderator nga wala ko'y kapitulo nga Lunes. Wala ko mingon na iyara na istorya Mr. Moderator. Ang ako lang Wala nga yung sa kapitulo akong nga Lunes. na Okay. wala lagi. Pero ang ako yung wala kay Domingo Okay. akong pamatulan muna kung tubag. Okay, so nag-object ka Para ba si Maya. sa premise, no? Nakatong sa Lunes na word. Brother Peter, nakay-counter objection. Counter. Nakoy counter kay ako ang question man God. Naa ka ba'y kapitulo bersikulo sa Biblia nga Domingo na sa gabi niya, Lunes sa buntag sa Bulacau. Naa o wala? Ingon man siya wala. Okay. Oh, siya man ingon nga wala. Di ako po sa gisundan kay wala man dai kapitulo bersikulo nga Lunes ang iyang paglarga. Wala ako ang Okay. premise. So diri mga kapatid, again, either that is true or not kanang observation ni Brother Peter. Valid question gyapon na. Pero Brother Valid Peter, na. proceed gyapon sa imong pagpangutana, bro. Okay. Matod nimo wala kay kapitulo bersikulo nga Lunes nigikan si Pablo. Okay. Nasayod ka ba brother Jomel nga ang Jewish reckoning pag sunset anang Sabado gitawag na siya unang adlaw sa semana. Nasayod ka na o wala? Okay, tubag nasayod ko pero ang mabasa sa Biblia Domingo Domingo gyud. Ako ibasa Domingo man. Muna ka Mr. Peter Pindon, muna kapila ko sige tubag-tubag nimo murag kapila naman gitubag nako Domingo. Nasayod ko na Ako kay permitibo. Nasayod sa ko nga Domingo gina ang adlaw ipapahulay sa Kristohanon. Og muna timang ako ipamatudan karon. Kay ang Sabado lagi nimo Peter Pindon tingdibati lagi na 17 buhat. Okay, next question brother Jomel. Kining imong nasayran nga sunset na siya sa Sabado. Nya gitawag siya og first day of the week. Kining imong nasayran ha nga imong giingon. Imo ni siyang supakon o di nimo supakon? Okay, tubag. Supakon pa ka. Kay kontra man ta. Objection Yang Mr. lima. Moderator, objection. Wala ko lang ingon nga supakon ba ko nimo. Ako ang pangutana kining iyang giuyunan. Wala ko lang utana nga supakon ba ko nimo o dili. Wala ko lang utana ana. Kining imong giuyunan, imo ba ning supakon o dili? Okay. Nabay counter objection, bro Jomel, before ko mag-judge. Counter ko Mr. Moderator. Proceed. May tubag ra mo ko categorical Mr. Moderator god. Nya di na siya magbuot kung isumpay. Okay. Ang problema ni Peter Pindon problema ko niya kay minang tarong ba. Okay. Ang akong categorical nga pangutana akong itubag then ang explanation ako di siya magbuot. Okay, so ingani, ang categorical diri supakon o dili. Karon ang tubag ni Brother Jomel kay supakon daw. So kana yang dagdag diha 20 seconds. Either that is true or not. Proceed gyapon na ha. So Bro Jomel, 20 seconds again bro, supakon. Pakon ako boy. Supakon supakon kay Peter Pindon kay ngano. Aron di kini makabalos. Kung may kabalos ko nya mo lumulingkamot ito sa edit baka iyam na iputlon dayon. Nya. Di man tayo bago pa sa ning kalihukan ni Peter Pindon nga iputlon. Supakon gyud. Mo sa pangutana. So pangutana brother Jomel. Matod nimo imong supakon ang imong giuyunan. So karon kining imong giuyunan nga imong gisupak kay imong gisupak ang imong giuyunan sa to pa. Imo nga di ay magsusupak ka sa imong ginauyunan karon, yes or no, kumbaga categorical. Ano? No. Ano man kay supakon ang akong supok ano ha? Ikaw makong supakon god kay wala itabong kas kung tema. Ang topic pamatudan nga Domingo adlaw ipapahulas Kristohanon. Wa man nalabog tag nimo. O ang buhat 20 city. Domingo mo na Peter Pindon. Wa di kisi Padoria. Lupig gyud ako. Nga naman ang Domingo managtigom. Kay nagtigom wala nagdula, wala nagbala, wala naginom, wala sugan. Okay, next question brother Jomel. Kay adlaw man nga okay. Kay adlaw man dai nga igpapahulay kining gabi mao ba ning adlaw nga igpapahulay po sa mga RCC karon nga Kristiyanos? Yes or no? Yes. Natay anticipated mass. O sa Sabado, aduna anticipated mass natong Katoliko. Og kabalo ta na og county na siya. Wa ka na yung mo naging ganina nga wala bot mga ganina mga Katoliko god. Pero aduna anticipated mass kung musimba ang mga Katoliko sa Sabado nga alas 6 Next sa question gabi. brother Jomel, next question. Okay, next question brother Jomel. Makahatag ka bang kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang Domingo may adlaw igpahulay sa Kristiyanos? Yes or no? Oh yes, nalagi. Yes. Yes, lagi na nalagi. Muna bitaw gingon mo Peter Pindon, kung imong dawatong na pildi ta ganina. Kaya mga dawat kay 10 minutes time na. So, diha na human ang atoang second cross, no? Sa atoang negative. So, diri ta sa atoang rebuttal sa atong negative. Pero before that, sa kay Jules Vlog, sabi niya, Jomel, tinangin-hangin man na imo, but wala naman ka palusot naman na imo. So, din kay Ari Gars, pagbasa pod og maayo og Biblia bro, ayaw pa ilad anang mga pastor. Pero pod kay Pindon James, klaro kayo si Jomel. Hubog lain ang gipangutana, lain ang tubag. Shoutout din kay Marilyn, palagpat si Pindon. Shoutout din mga kapatid kay Christopher og ni si Sir RJ pa mga huyang nga Katoliko alanganin na mubalhin sa SDA kay sige kapildi sa debate. Awag jud na kadaog di ay. Shoutout din mga kapatid kay
Fernando Kawog. Nagsimba sila sa Domingo tungod sa ilang kahadlok kay gitrangkahan nila ang pultahan. Unya ang Katoliko nagtigom sa Domingo tungod kay nahadlok sila kay giusab nila ang sugo sa Dios. Pero din kay Jeffit Amador, keeping the Sabbath is fruit of salvation and not the root. 8 ra ka bersikulo sa Biblia na mention ang adlong Domingo, pero walay isa kini gisugo sa Dios nga gi-change niya na ang Sabbath after his resurrection. Shoutout po diri kay Wasawas. Congratulations bro Jumil. Okay. So dirita sa ato ang rebuttal, Brother Peter. Your time start now. Okay, daghang salamat. Maklaro na ba kung tingog di Mr. Moderator o maklaro na ba ko ang share screen? Okay. Kini mo iklaro nga kamatuoran pinag-share screen ko nga sumala gid sa Biblia katong iya kay implicitly raman to. Sa to pa gisabot niya ang Biblia iya sayo pagiging pagsabot. Tanawa ha. Nangutana ko og sumala gid sa Biblia. Kay kini si ChatGPT og mangutana ka ani iya paghuman sayo po nimo pagpangutana ay tagahan niyag source nga dili mao. Kinahanglan nga sumala gid sa Biblia. Okay. Sumala sa Biblia, Domingo ba ang adlaw nga igpapahulay sa Kristiyanos? Mubo og tin-aw nga tubag? Dili. Sumala sa Biblia, ang Domingo dili adlaw nga igpapahulay sa mga Kristiyanos. Brother Jumil, tin-aw og tataw nga bisan si ChatGPT dili ni siya SDA, dili pud ni Katoliko, ni sultis ka matuoran, no? Mas maluwas pa siguro ni si ChatGPT kay nimo Brother Jumil kay nagsultis ka matuoran. Unsay klarong gitudlo sa Biblia? Ang sugo sa Dios kabahin sa adlaw nga igpapahulay nasa Exodus 20:8-11. Ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay sa Ginoo, imong Dios. Ikapitong adlaw Sabado, dili Domingo. Na mo sa biblical Brother Jumel. Ang panag-ingnan si Hesus, Lucas 4:16. Sumala sa iyang nabatasan, misulod siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Matod pang Jumel, ang iyan ako nung ulo na kuno mao si Kristo, pero Dominguista ay walay Kristo nga nisulod sa adlaw nga Domingo sa sinagoga. Kundi adlaw nga igpapahulay mao na siya tinuod namong ulo. Kanang imuhang ulo Brother Jumel nga matod nimo Kristo, Kristo na sa bulangan, kabantay kag magdomingo. Hala, pagkista ra magani aron nga magbulang, di ba? Mo na inyong Kristo. Okay, sunod. Si Jesus nagbantay sa Sabado, dili Domingo. Brother Jumel, ano ba? Klaro nga pagkaistorya, biblikal nga pagkaistorya ay si Kristo dili Domingista. Kung dili ulo siya sa Sabadista, dili ulo sa Domingista. Kaya naman, magpista ra gani aron nga magtari, magpista ra gani aron nga maghantak, mo na nga di gid si Kristo may ulo ang inyong iglesia Brother Jumel. Ikatulong nga punto, ang buhat sa mga apostoles ug unang Kristiyano nasa buhat 13:42 padulong sa 44, 17:2 o buhat 18:4. Nagpatigom og nagpanudlo sila sa adlaw nga igpapahulay, close parenthesis mao ang Sabado. Okay, nasa Lucas 23:56 og nagpahulay sila sa adlaw nga igpapahulay, sumala sa sugo. Kinsa man ni Brother Jumel katunay sumusunod kang Kristo nga mao ang mga kababainahan nga nagsunod ng Kristo, mga Kristiyanos. Katong imuhang city, wa man toy klaro ti imuhang city kay implicitly ra to nimo unya paghuman ang saysay dili mao. Okay, sunod. Bisan human sa kamatayon ni Kristo ang sugo wala mausab. Brother Jumel, mo si kwenta, nagladlad sa imuhang dakong baka. Upat nga punto, walay bersikulo nga nag-ingon nga giusab ang adlaw, giusab ang adlaw. Wala sa Biblia ang adlawng Domingo mao ang adlaw nga igpapahulay. Brother Jumel, kadungog ka? Gipulihan na ang Sabado ug Domingo. Wala na sa Biblia Brother Jumel, nakadungog ka. Question, ngano man nga daghang Kristiyano nag-ila nga Domingo? Tungod kay Domingo mao ang adlaw sa pagkabanhaw ni Hesus, tradisyon o kasaysayan sa simbahan, dili klarong sugo sa Biblia. Kadungog ka na Brother Jumel? Ayaw pa bungol-bungol dong. Okay. Pagsimba sa Domingo, adlaw nga igpapahulay. Samari, biblikal pangutana. Pangutana. Domingo ba ang adlaw nga igpapahulay? Tubag. Dili. Biblia? Dili gyapon na siya. Unsang adlaw ang ikapitong adlaw nga gitawag nga Sabat? Sabado. Check, Brother Jumel. Kadungog ka na Brother Jumel? Ha? Giusaban ni Hesus o sa mga apostoles? Tubag Brother Jumel? Wala. Asa gikan ang Domingo nga pahulay? Tradisyon sa tao. Kadungog ka na Brother Jumel? Ha? Ay mabungol-bungol diya. Dalurat lang ang imuhang konklusyon. Sumala sa Biblia, ang adlaw nga igpapahulay nagpabilin nga ikapitong adlaw nga Sabado. Ang Domingo dili Christian Sabat sa kasulatan. Kadungog ka Brother Jumel? Basig na kay mabasa niya, bugos na pud imong gamiton. May pa ni sa ChatGPT kay kaluyan nga kuan maluwas pa ni sa AI ni. Pero kini si Jumel, ginaor gyud may baluan murag klaro kayo nga mao ni siya baba sa yawa nga gamit sa kalibutan pagpangilan. Kung gusto nimo, pwede na to nga nato isunod.
Okay, atong ibutang dire Brother Jumel ha. Yes, atong ingon yes. Okay, yes oh. Yan. Muhatag na yun sa ChatGPT Brother Jumel kung unsa gyud ang hinungdan. Ha? Searching siya oh. Kining si ChatGPT dili ni siya Seventh-day Adventist, dili po ni Roman Catholic. Oh, AI ra ni siya pero posible maluwas pa ni kay masulti magkamatuoran. Okay, sige. Ato ni klaron ang Colossus 2:16-17 kay maog gyud ni ang kasagaran gamiton rason nga wala na ang sabat. Okay, ang contextual explanation. Busa ayaw kamo pahukmi ni bisan kinsa mahitungod sa pagkaon, ilimnon o mahitungod sa pista o sa bag-ong bulan o sa mga adlaw ipahulay nga mga anino lamang sa butang nga umalabot apan ang lawas iya ni Kristo. Question. Unsa ang tinuod nga konteksto? Ayaw kamo pahukmi. Dili ni pagwagtang sa adlaw. Proteksyon ni Pablo sa mga Kristiyanos batok sa legalismo, human roles, mga ritual nga ginagamit isip paagi sa kaluwasan. Okay, ora siya punto Brother Jumel. Dili ang pag-obserba sa sayop kundi ang paghukom sa mga pagpilit. Mao na siya ang iyang punto Brother Jumel. Kamo kay inyo man ingnon nga wala nang adlaw nga igpahulay kay Sunday Christian Sabbath na. Bot Brother Jumel naglugsot lang ng imo ang. Unsa nga adlaw igpahulay ang pasabot? Tan-awa ang pattern. Mao na siya Brother Jumel ha ang naasa Usiyas. Pista, bag-ong bulan, Sabat. Kini klaro nga mga formula ceremonial system. Yearly pista, monthly new moon, weekly Sabat nga ceremonial dili ang moral Sabat sa Exodus 20. Okay, salamat. Makita ni siya sa Ezekiel 45:17, Usiyas 2:11. Dili ni ang Sabat sa napulo kasugo Brother Jumel. Anino unsay pasabot? Ang ceremonial law. Naghulagway kang Kristo, nagtudlo sa umalabot nga Mesiyas. Pag-abot ni Kristo natuman ang mga simbolo. Pero ang moral law sa Exodus 20 dili anino Brother Jumel, dili gisulat sa tudlo sa Dios. Wala tawga nga shadow. Nakadungog ka na Brother Jumel? Ha? Singisir ba na nga, mura na magkakisigilaw. Kung tinuod niya gihatag ang Sabat dire, kung tinuod niya gitangtang ang Sabat dire, dapat apel ayaw pagpatay, ayaw pagpanapaw, pero wala gyud nag-ingon si Pablo kay lain ang ceremonial law. Mo siya klaro Brother Jumel nga na itong ceremonial law. Klarong komprehensyon. Okay, adiri sa butang ceremonial law. Ang butang anino? Check. Oo, ceremonial. Nagtudlo ang Kristo. Oo. Gisulat sa bato. Dili. Gitawag nga sugo sa Dios. Ritual. Conclusion, biblical ha, Brother Jumel. Mo siya gitawag biblical. Dili kay implicitly, pero ang pagsaysay di na mao ang pagsaysay sa sulod sa Biblia. Muna nga galurat lang ng Lucas 2:16 dili nagtangtang sa ikapitong adlaw nga Sabat. Ang gipasabot ayaw tuguti hukman ka sa mga ceremonial observance. Mao na siya sabot Brother Jumel. Walay bersikulo nga nag-ingon nga giusab gitangtang ang Sabat kay pulihan sa imo ang giingon nga Sunday is Christian Sabbath nga wala ra ba gina sa Biblia Brother Jumel kasabot ka galurat lang. Kung gusto nimo isunod nato ang Roma mao na pud inyo mga pagtarungan pwede ra gyapon anaon na Brother Jumel sa magtuon ka yes nya send tudloan gyapon ka ni ChatGPT kung ako ipakwintahan Brother Jumel kini si ChatGPT mas maluwas pa nimo ni ba kay ikaw pero tingin nimong supak-supak sa sugo sa Dios kay giwagtang na unya pagkuman giilisan na og Sunday. Napa kay teksto sa Biblia? Ingon pa siya. Yes, si Pablo nag-ingon implicitly. Pastilan. Unsa giingon ni Pablo? Nagtigom sila kay mugikan. Unsa kadlaw sa mugikan? Domingo. Sabado sa gabi kay pagkabuntag Domingo. Mamalay paggikan niya. Imo Lunes na. Napa sa Biblia? Ingon na wa man kun ingog Lunes. Tara dai pag-ingon dai nimo nga implicitly sa imong tubag. Nga niingon ka nga walay babasa po implicitly. Pastilan Brother Jumel, giyagyag ni Brother Peter ang kamatuoran busa karon nalagad ang bakak ni Brother Jumel. Gasudlot lang ng imo. Daghang salamat ug maayong gabi ka natong tanan. Dirita sa 7 minutes na second cross sa atong affirmative Brother Jumel ng Catholic, your time start now. Peter Pindon. Una mo tanang Peter Pindon. Ulang tubag Brother Jumel. Ano? Ulang tubag Brother Jumel. Kining mabasa sa Biblia, sa ang buhing pulong ng Biblia, mayong Domingo, nagtigom kami. O yun kaning Biblia, musupa ka sa Biblia. Musupa ko sa Biblia, basta ikaw may mugamit, kaya nga naman, wala sa Biblia ang Sunday Sabbath
nga maunay sabat sa mga Kristiyano. Nga naman, bisan si Maria, nga inahan ni Kristo, sa dihang namatay si Kristo, ni pauli niya na mahulay sumala sa sugo sa Dios. Kristiyanos to sila. Pero ikaw karon may nga nga Sunday isabat of the Christian. But na Brother Jomel. Kasabot ka? Sunod pang tana. Okay. Okay, Katoy di mong ingon nga musupa ka sa Katoy mong ingon nga musupa ka sa Biblia. Ako punta na nimo kay musupa ka sa Biblia. Kini ministry magazine nga mabasa dire nga Sunday is really 70 of the week og Sabbath and Sabbath of the Lord. Ako punta na. Supakon pud nimo na. Yes or no? Yes, so ako na basta ikaw may mogamit kay di man na imuhang libro, dili ka makapasabot og sakto ni ana. Kami may makapasabot ni ana Brother Jomel kay amo ana. Oh, wala ka tagayo og authority nga magpasabot ni ana nga Domingo na diha nga igpapahulay sa Kristiyanos. Ayon nagamita ka naman. Until now ang mga Kristiyanos nga naa diha sa Biblia, Sabbath is the Lord of God. Oh, unsa man nga Sabbath? Mao ang adlaw nga ikapito. Busa di ka makabungkag ana. Sunod pang utana. Akong tema pamatud-an ako nga ang adlaw Domingo adlaw ipapahulay sa Kristohanon og mingon ka ganina nga si Kristo nagbantay sa adlaw ipapahulay. Akong pauta na nimo. Si Kristo ba Kristiyanos, yes or no? Mabutang sa yes kay nga naman si Kristo mao ang ulo sa mga nagsunod niya nga mga Kristiyanos. Sumala sa unang Korinto 10:4, siya mao ang tubig katong bato, siya ang tubig nga ilimnon. Siya mao nangulo sa mga Kristiyanos nga nagsunod diha kaniya. Por iso, mabutang siya og grupo sa mga Kristiyan apil si Kristo tungod kay si Kristo mao ang ulo sa Kristiyanos. Next question. Mr. Monitor, objection ko Mr. Monitor. Halap pa yang tayo Mr. Monitor. Usbon ako pauta namin kay di wala ko klaro yung tubag. Oh, pero clear diri sa live bro ha. So pwede nimo usbon bro. Unsa to yang to? Style. Akong pauta na ako si Style. Kristo ba Kristiyanos ba si Kristo? Yes or no? Sa tubag nimo. Yes, gani no. Kay Yes. siya man mao ulo sa Christian, dapat Christian pud siya. Sama sa 70 Adventist ba? Nga ang among leader 70 Adventist pud. Oo. Sama sa inyo, inyong leader Catholic pud. Uya kay leader man siya sa Christian. Ala nga dili siya Christian, sa ingon kag Sunday keeper siya. O sabat keeper ang among leader kay gano man. Siya mao amo ang leader sabat keeper. Sa 4:16 sa Lucas, dili Sunday keeper. Ang inyo ang Kristo kana nasa bulangan. Next question. Oh, magpista ra og alam bulang. Sunod pa tana, ay Next Sir question. pauta na. Naa ba kay kapitulo bersikulo sa Biblia matugan sa mga viewers karon nga si Kristo Kristiyanos na kay mabasa na sa Biblia na wala. Okay, objection Mr. Moderator, objection. Objection proceed. Ang rule sa negative, mao ang pagsupak sa iyang affirmative. Wala ko nagpamatuod anang iyang ipangutana karon gipangutana na niya ako, gitubag na ko siya kay Kristiyanos pero dili na ko na stand. Ha? Ano nga maklaro ba? Okay. Di daw na niya stand and affirmative na ba kay counter objection or mag-replace ka sa imong pauta? Counter ko Mr. Moderator. Proceed. Counter ko Mr. Moderator kay yang gitubag na Mr. Moderator si Kristo ko no Kristiyanos. Una ang isip nagtubag sa Kristiyanos, muna nangutan na ra po ko karon na ba siya mabasa kapitulo sa Biblia nga si Kristo Kristiyanos? Yes or no? Say naman kana yes or no ragot? Okay, so ang kanana question, follow-up question man ni tapos plus sa rebuttal stage pa. However, kung para sa pikas murag wala jud murag na problem sa question, pwede mo gamit og 10 seconds ha. So, bro Peter, motubag kag 20 seconds kay katong 10 seconds. Yes, motubag ko 20 seconds na. Naa, proceed. Implicitly, sama gyapon sa imong giingon. Asa mabasa? Unang Korinto 10:4. Kumpleto na nga teksto. Si Kristo maoy ulo sa mga Israelites nga nagsunod niya. Kinsa man ang ulo? Si Kristo. Oh, di gitawag siya ulo sa mga Kristiyanos. Natubag ang pangutana. Sunod pangutana, Brother Jomel. Next question. Okay, mabasa ba sa unang Korinto si Kristo Kristiyanos? Mabasa dia yes or no? Yes, mabasa implicitly. Sama gyapon sa imong gihimo nga wa gyud kay mabasa nga niingon nga Christian Sabbath diha sa Buhat 20 City, implicitly imong giingon. Mo nga subay ra po ko sa imong nga implicitly. Tungod kay si Kristo maoy ulo sa Israelites nga Sabbath keeper, dili siya ulo sa Sunday keeper nga magpista lang aron dunay hantak og dunay sabong. Oh, mama ko inyong ulo gol. Kristo nga nasa bulangan. Oh, Kini bang iluktok na ka. kini bang mabasa sa Biblia nga si Kristo sa 4:16 sa Lucas nga imong gitutlo kanina nabatasan ni Kristo moadto sa sinagoga. Akong bautan nimo Peter Bindon. Kauban ba ni Kristo yung kauban ba sila ni Kristo din nabahulay sa Sabado? Kauban niya dili. Pilit-pilit ka Brother Jomel sa to? Balik kong bautan na ha. Balik kong bautan na ha. Sa to? Sa 4:16. Lucas 4:16 na Okay, imong nakaroon na gigamit siya. ganina Oo. sa chat GPT imong ginagamit.
nga nabatasan ni Kristo nga moadto sa sinagoga sa matag adlaw ipapawala moadto siya dito. Ako po na Peter Pindon. Kato ba ang mga sa mga namahulay dito sa adlaw Sabado? Kauban ba to ni Kristo? Yes or no? Yes, kauban ni Kristo kay nakikuban sila. Yes. Alang man, ug naa sa gawas, ay di niya kauban. Katong mga sandikipir nga naa sa gawas, dito niya kauban. Labi na nga sandikipir niya, wa pagid sa Biblia nga Sunday Sabat, pastilan no human tong limit, di jud kabalo ka na ba? Si Kristo, Sabat kipir, batasan niya. Si Pablo po batasan niya, gibasa na ko na ganiya. Next Pero question. ikaw wa jud ka nakabasa. Kasi usa. Kawawa naman. Kawawa naman. O, wala na, pitot-pitot ko na lang yung mata niya. Sige Next na. question. Next question. Oh. Okay. Naman, di ka Ingon ka kauban ni Kristo. Ingon ka kauban ni Kristo. Ingon ka kauban ni Kristo ang mga mahulay dia. Kining ingon ni mga kauban ihulog nila si Kristo. Kining maghulog ni Kristo sa pangpang. Unsa man ni sila? Mga namahulay ni Sabado, namahulay ni adlaw Domingo. Kining maghulog ni Kristo sa pangpang. Mutubag ko, na mahulay na sila og Sabado kay maniid. Time. Pero karon, 7 minutes time. Okay, so diha na human ang ato ang second stage sa atong debate. So shoutout sa atong nasa live before na to natong final conclusion. So shoutout kay Marilyn. Sabi niya, "Hoy Pendon, daghan SDA na apod bulangan og palahubog. Ayaw palabi sa imong bakba." Shoutout din kay Rams Laguna, di maklaro moderator imong tingog, bro. Shoutout din kay Langga Namo, pakaulaw lang si Pendon. Shoutout din kay Rams Laguna, Domingo lagi para sa Cristiano. Direport kay Jonathan Narabal, Peter Pendon style nimo maro. Shoutout din kay Pendon James, gikulata ang PWD, si Jomel. Shoutout din mga kapatid kay Kent Exodus, nagpaka-hudyo na pod ang anak sayawa nga bakakon, John 8 verse 44. At shoutout din kay Jerel De La Torre, good evening Sir Rasha. At Jasmar, hindi marunong magbasa ng konting si Jomel, Acts 20, wala. So mga kapatid, padayon ta sa ato ang final conclusion. Mauna diri si Brother Peter Pindon bilang negative na sa atong 10 topic. minutes. 5 minutes, bro. 4 minutes. Sa ato ang topic na ang adlaw Domingo, adlaw ipagpahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia og referensya. Brother Peter, your time start now. Okay, daghang salamat brother Rasya. Mahuman na lang niya mo ang debate, wa siya kapatindog sa iyang Sunday, gitawag og Sunday. Mayon siya karon sa final conclusion iya na basahon dito na pud sa bugos si mo basa. Kabantay ka, kabantay mo mga igsoon. Bisan si ChatGPT dili na siya si Bindi Adventist pero nagsulti siya walay usa nga teksto sa Biblia nga Sunday mao ang Sabat sa Kristiyanos. Wala. Ay brother Rasya, objection sa ko kay aron nga mas kuan diha kog pamiyot si brother Jomel.